So sa ka. Kayo kon mulimot ko. Ang tinuod, ganahan sa ko ni mo, Tom. Nga sa to pa, imo na kong kisugot, An. O, Tom, uyab na ta. Yes! Salamat kayo, An. Ha? Uyab na mo ni Ana? O, ma, Aw, maayo hinuon nga nagkauyab mo. ambot ni mo ipasabot ma nga, wa kay supak nga nagkauyab ni An. Nganong musupak man ko, nabuotan man sa nagbataa. Ang importante, nga muhuman gid mo sa inyong pag-eskwela, ha? Humanagin ang inyong kurso. Ay, kabala ka, ma. Muhuman gid ni Ana sa among pag-eskwela. Abi na kog supak ang imong mga ginikanan sa atong relasyon. Wow, uy. Nalipay mo guys, mama nga nagkauyab ta kay butan biya ka. Atik sad ay. Tinuod bitaw. An, ang gusto ni mama nga, mahuman kita sa atong pag-eskwela. Og, Tom, isaad lang sa ginako nga dili ko nimo binuangan. Ayog panundog anang uban nga abi kay uyab naman, ilang hilabtan ang ilang uyab. Ay, kablakaan. Di na ako buhaton nimo. Gusto na ko nga magpakasalo na ta. Una na ko hilabtan ang imong pagkababae. Antingan ta kita. Salamat, Tom. Congratulations, An! Congratulations natong duha, Tom. Anong imo man kong gidadi ni Sbo kidaan? Ganahan kayo ko dining dapita, Tom. Kay presko ang hangin. Unya, dugay na sa kong gustong musuroy dinhi, pero wa pa lang gid makahigayon kay eskwela baya ta. Mausab. Og, nindot kayo ng dapita din eh. Makawaas problema. Maog yun. Ato ta dito sa unahan na. May dito kay Hawan. Dahil na. Huy, nihigda mo ko ka diha. Nakabanday ka? Limpyo kayo dining dapita oh. Nindot higdaan. Aw, oh, hinoon. Dali. Tupad na ako. Ha? Dali na. Sige na lang, good. Dali, online sa kumbukton. Tom, gihagkan mo kukunin mo. Lab, tikaan. Og isaan ako nimo. Nga bisag unsay may tabo. Og bisag asa ta dadas panahon. Di mawa ang imong gugman ako. Oh, Tom. Ako nang isaan ni mo. Kay love sad kaayo ti ka, Tom. Salamat, Ana. Pag-aksa ko sa kong pinangkat eh. I love you, Ana. I love you, Tom. Langas kay kag kamot ay. Pasanti na lang gud. Uon sa maniuhi. Manitabo man ato. Sorry, Ana. Wala ko kapugni akong paggalingon. Abi ba na kung unyan ako ni mo hilabtan kun makasal na ta. Sorry, Ken. Sorry kayo. Unsa? Mularga kas Manila? O, Ana, kay nakoy sudlan dito nga trabaho. Tom, dili ba di pwede nga di na lang kamular ka? Ana. Pwede ka na lang ka din sa ato. Mangitag trabaho. Di mahimuan kay nanay trabaho nga nagpaabot na ako dito sa Manila. Pwede ba? Di ka mahilak. Ningaon man ko ni mo, be. Mingahon sa kunin mo. Pero antos-antos lang ta. Okay? Ibuhaton ko yun eh para sa atong duha. Sa atong ugma. Tom, Sige lang. Manawag lang unya ko ni mo permi ha. Aron di kami ngahon na ako, okay? basta baya ha. O lagi. Promise na.
Bila palang gani ko kaadlaw din sa Manila. Pero gimingaw na kay ko ni Ana. Hi! Ay. Oh. Uy. Kape, oh. Salamat ha. Kita day ka palihog. Ako si Aliyah, ang anak sa tag-iyan mong gipuyan. Oh, mo ba? Mahimong mahibaw sa imong name? Tom. Ano ka, An? Mingaw na kayo ko nimo. Parehas kita. Giningaw sa kay ko ni mo, An. Onya, kumusta man imong trabaho? Okay raman, makaya raman ako. Maayo hinoon. Amping diha ha. Ikaw sa diha, amping diha. Ug pabutang akong pagbalik. I love you. I love you too. Ay, mingaw eh. Tinangga kita ayan nimong imong uyab na si Anas, ah. Oh, Aliyah? Recorded by Radio Mo TV. Nahibaw ka nga, Ana, ang pangaan sa kong uyab? Oo, uy. Nakadungog manggod ko nga imong gilutok ang iyang pangan. Aw, mao ba? Maayo gani kay nisagot ang imong uyab no nga moanhikas Manila. Di gid unta lagi kay di gid siya masugot nga malayo ko niya pero para raman sa ninamong duha nga akong gibuhat. Kay iniguli na ko, magminyo naman mi. Maayo hinuon. Tom, iwan na niya. Uy, mansa man na? Nagluto manggod kog sudan. Unya, daghan man ang akong giluto. Mao nga ako na nakagidaan gani. Oh, mao ba? Salamat ini ha, Aliyah. Gimingaw na magkugmayo ni Ana, uy. Undang lang ako sa kong trabaho din no? Atong ko mangitag trabaho sa amo. Di na ako makaya ang akong kamingaw ni Ana. Mupauli ka din sa ato? O, An, kaya gimingaw na kayo ko nimo. Ako sa din taon dong. Gimingaw na kay ko nimo. Onya, okay na nimo nga mobiya kasi mong trabaho diha. Okay ra kayo, An. Tungod kay ikaw ang importante para nako. Sige dong. Pauli na diri kay nasa ko'y sorpresa nimo. Ha? Unsa may mong surpresa nako, ha? Dili na surprise ko na ko isulti. Aw. Irigabot na lang nimo. Sige. Paabot ako, ha? Kay mo pauli ko karong si Manaha. Tinuod din ako nadunggan nga mopauli kas inyo. O, Aliyah, Unya, ang imong trabaho din eh. muundang na ko sa akong trabaho. Uy, kaanugon good. Okay ra, oy. Mangitra kong trabaho dito sa amo. Unsa di hinungdan nga mopauli man kas inyo? Magminyo na mi si Ana. Mao ba? Congrats daan. Thank you. Kanusama ka mopauli? Sa sunod adlaw pa? Aw, kun mao na. Makatambong pa di kas birthday sa akong daddy eh. Ha? Kanusta man tayong birthday sa imong daddy day? Ogma. Oh. Kinahanglan gid ka mo tambong sa birthday ni daddy ha. Kay imbitahon man gid ang tanan nga namuyo dinhi sa mga apartment. Sige, mutambog ko. Kay sa sunod adlaw pabitaw ang akong flight. Tom. Dali. Tipon diri sa among lamisa. Okay ra, Aliyah. Diri lang ko. Sama ka, uy. Mura makadili, friend. Dali ba? Sige na. Tipon sa among lamisa aron enjoy. Sige. Mubalin ko sa inyong lamisa. Tagay pa na, Tom. Di lang ko, Aliyah. Hindi na kaya. Dito na. Dili na din mo kaya. Sige. Natog na lang ko. Ito na lang ko sa mga kwarto. Sige. Kay kita na lang doang nahibili, no? Kay na mauli naman inyong mga bisita. Sige. Natog na lang ko. Uy! aray. Unsa ka? Hindi na ka makabarog? Matumba maninuon ko eh. Hindi man ko makabarog. Ako na lang kagihatod sa imong kwarto. Ayaw. Kaya rin ako. Oo, tanawa. Di lagi ni mo kaya lagi. Nahubog na ka. Ako lang kagihatod sa imong kwarto eh. Aron, makapahuway sa ka. Dali.
Ay, oh, uy, ano ni? Anong wa ko yung sapot? Hala, si Alia. Tupat ako. Alia, wa sa kay sapot? Alaya! Ay! Ginoo! Mommy! Ayaw sa inyo gibuhat! Ganuwa mo'y mga sapot, ha? Ma'am, Mami, siya na tabo. Si Tom! Nagpatong sa imong igsuon yung pareha silang may mga sapot! Mal, buwang ka. Huwag mo kamuha na ko. Ayaw yung bata kasi tao mo siya isa! Unsa to? Di mo uyab si Tom? Dili, Dad. Amigo rami. O ganong misugot mga? Nga, hinabtan kintawan ha? Nga di mo uyab? Uwa na may mahibaw sa mga gibuhat, Daddy. pas ilo ala ko sir. Bunga lang to sa among kahubog. Mau tinahitabo na mo. Aw, kundatan gini kang bayhana ka. Daddy! Iko na sir. Ay, Iko na! Iko na! Napakawaw ka lang sa lumbasago ha? Bugtong ka lang mong anak ka babae. Pinagpakawaw ka. Sir, iko na sir. Sir, Dad, gusto na! sir, iko na sir. Gusto na, Dad! Sir, Hilong ha? pirat. Iya. Saman. Ato na lipat yun. Siyempre. Ayaw, Brad. Maluwi ka. Ayaw, Brad. Di arabay kumusugot nga. Di ka malubag sige buhat mas kuwanak. Oh, kung dili ka manubag, lagdiha ka. Patyon ta ka. Kaya rin masakit isi to! Magpakasal mo! Anong imong nagipuhat na ko, Ali? Pasaylo ako, Tom. Kanuwa na ako to, buhata. Buhata nga mga matay. May bawa ka man git nga. May uyab ko. Nga nagpaabot na ako si Ana. Kalimti na si Ana. May umaabot at ang anak. Ayaw ka bala ka. Mahalo na pang kaunti ka. Buhaton ako ang tanan na mahimo kong buutan ng asawa diha nimo. Kumusta mo kasi, Ana? Di na ko mahimong manawag niya kay uwa na ko inaw nga ikatubang niya. Gusto, manawag ko ni Mama. Maayo kay nadawag ka, Tom. Kumusta man mo diya, Ma? Okay naman, mi. Ikaw, kumusta man ka diha? O sa man, tinuod ning among nabalitaan nga, minyo na kudo ka diha? Oo, Ma. Ma, kumusta naman di si Ana? Minyo naman tingali ni siya dong, kay dako naman og tihan. Oh, ha? Oh, kinsa may iyang nabana, Ma? Maayo hinuon nga minyo na si Ana. Kung di patungod sa nitabo na to, ako unta ang maminyuan ni Ana. Osborn ko ang pagpangayo pa sa hilo ni mo, Tom. Oh, naunsa ka? Naunsa ka, Lea? Ganiha naman yung nagsakit ang akong tiyan. Ha? Oh, mga anak, natingali ka. Dali, dadon ka na ko sa ospital. Ha? Patay ang atong anak. O, Ali. Kinuha ko. Ato na lang dawaton nga. Dili gud to para nato. Kadto bata.
katuig nga nakalabay sukat nga nagminyo mini Aliyah. O gangtod karon wa pa may taga-igla ang anak. Si anak ano? Pila na ka ang iyang anak? Tom, Oh, wa pa di ka matog? matuog na ko. Aliyah. Tom, Ana? Ikaw ni? bangon. Kaya na ako'y regalo nimo. Ha? Unsa may regalo nimo nako? Basta, bangon lang. Unsa lagi mo regalo nako? Ha, Ana? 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 Ana! Tom, Oh, Tom, pagbata. Pagbata. oh. Ali? Oh. Ngano man ka? Ngano nagilak man ka? Nabatante ka. Nga nagsampit sa pangan ni Ana. Oh, gusto. Nagdamgo mo day ko. Nagdamgo ko niya. Sud sa na po katuig na itong panag-ipon. Wa pa gini ka malimot niya. Sa ilo ako, Ali, ha? Ngangtod ka ron. Nagpabilin pa nga akong gugma ni Ana. Hangtod sa kantoran. Tom, Ali, unsa may buti pa sa buti ni? Nganong imo mang gipagawas ang akong mga importante mga gamit? mahal di ka, Tom. Pero dili ko gusto nga mag-antos ka uban ako. Oh, ha? Maong panahon na nga hatagan ti kasi mong kagawasan. Tinuod ka, Ali? O, Tom. Pag mahimo ka na mo pauli sa inyo. Salamat, Ali. Mupauli din ko sa amo. Kaya gusto ko may bawas sa kahimtang ni Ana. Ikaw si Tom? O manang, ako ang uyab ni Ana kaniadto. May mo ba nga ako may bawan kung hain karon si Ana? Kay gusto sad ko nga may bawo kung kinsa iyang nabana. Kung gusto kang mahibaw kung hain karon si Ana, adtuan ang dapita, kay imo siya makita. Oh, salamat manang ha. O, dawata kini. Oh, suwat ni? Daan na kayo? Para imo na, Tom. Salamat manang. Di na lang ko magdugay ha, kay gusto na kong makakita ni Ana. Oh, menteryo maning lugar ah. Menteryo ning lugar nga gitudlo sa inahan ni Ana. Lain na sa kong ibati da. Sumibot ka sa buti ni. Unsa ni? Dali. Ana. Lapida ni Ana. Ug sobra na sa napo katuog siyang patay. Kinuog ko. Dali. Patay na di si Ana. Agsuot. Masaw na ko agsuot. Kang Ana kikikan ang buksuot. Mahal kong Tom. Nagpaabot ko nimo. Kay nahibaw kong mabalikan ako. Ayaw ka bala ka. Kay ako na kang gipasaylo sa imong gibuhat. Na ako'y ibili ni mong regalo, Tom. Ang pingi siya. Ang atong anak. Mahal ko kayo ikaw, Tom.
Karon, ugma, ug hangtod sa kangturan. Nagbunga na yung ato kibuhat ka ni Anto. Mauning nga niingon ka na ako nga may regalo ka na ako. Kaya may anak ni Aida. Nagkasama ka din islog namin sa kong mama. Ikaw? Ang anak ni Hana? Oo, ako. Kinsa di ka? Hindi. Ako ang imong amahan, day. Ako ang imong amahan. Ikaw akong papa. Ako yun, day. Kung gibati niya itong higayon nga nasayran ako nga patay na day si Ana. Og sa akong nasayran, usa ko sa nakaingon sa iyang kamatayon. Kay sobra ang kaguol ni Ana nga iyang gibati sa dihang iyang nasayran nga naman niyo ko sa lain. Pero sa laing bahin, nagpasalamat ko sa Ginoo kay may handumanan di ay nagbilin si Ana nako. Ang among anak, di nilang kutob ug daghang salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power, our name. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Tom nga taga Cantigdas, Batuan, Bohol. Uban sa awit ngayon kipangayo awit ka nakaluhan ngayon, bukas at kailanman. Ang mong kaagi gibuhatan o duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Daring o kapos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti pamilaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong naghaladlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Mula ka, nasad ka? Oo, kay Saba kay ka. Oh. Di ka po yung paminaw na mo. Duha pa gani mo katuig sukad na ninyo pero sige na mo glalis. Ay, kapoy mo din yung babae, tano? Kita mo'y pero may maghuna-huna kung unsa may kuwang sa panimay. Kita pa yung matiman sa bata. Kita pa yung mulihok aron manglimpyo. Pero wala naman tayo mahimuhan na. Kay kanang trabaho magidas usa ka babae, good. Swerte na lang kung nakatumong kagbana nga kay baong mutabang-tabang anak. Pero, good provider masad ka si Richard. Oh, good provider man hinoon. Ay, pero makasapot lang ba? Kay muna pitog dihara kutob yung role? Ako pa din mo, no? Instead nga magsikag kaugtas anang mga butanga, istoryahin na ninyo. Angay na inyong istoryahan, day. Kay minyo na mo. Day. Dali na, ikaw na. Maayo kayo nakahuna ka sa pagluto ron. Wala ko trabaho ron. Mong nakahuna kung mamawi ni mo. Si Inday, nakatuog na. Nasa kwarto. Giyon na ito na ako. Pakaong giling na. Mao ba? Maayo hinuon. Dali na, ikaw na. Maayo di ay kay namawi di ay ni mo. Maayo ang talagig magsigid ay. Mamawi naman sa kanawayon na. At least, di ba? Pasensya naghanga karon pagid ko makabisita dinis inyo. Okay ra maoy. Ma, amin ko.
Kaloyan ka sa Ginoo, Richard. Dali ma, ngaon sa ta. Nagluto ko kay ningon man si Bea nga mabisita daw ka din sa amo. Mao lagi. Gimingaw ko sa akong apo. Gusto ko nga makakita sa akong apo. Nas kwarto ma. Nagduwa. Ako pa niyon. Day. Sorry ha. Nga nagsorry man ka. Sorry kay naibaw kong gikapoy ka o ginatiman ako. Ingon man sa atong anak. Part naman gitingali na sa kong kinabuhi, hangtod-sangtod. Kaminyo naman ta. Ug sorry po kay gamay ra ko sweldo. Sorry nga, wakay choice kung dili. Kung narbaho og maayo kay gamay ra man akong may intrigo nimo. Nakasabot ko, Richard. Pero unta, dili lang ni magpermi. Nanikamot mo ko day. Nanikamot kong makakitag trabaho nga basta ko og sweldo. Ay, hawa palagi ko'y nakitaan. Lauman ko ka na, Richard, nga moabot ng panahon na. Dili ko gusto nga moabot ko sa punto nga basin og doon ako ikasulti nga bati diha nimo. Tao rasad ko. Og pwedeng mahurot ang akong pasensya. Bea. Day, happy kay ko. Di-surprise ko sa akong hubby paghapon. Anniversary mong na mo. Kita bitaw ko si mong post, day. Og imagine ha, gipalitan ko niya latest na phone. Mao ba? May noon. Maayo pa ka. Ha? Nga naman, nahungin mo na usap mo na, uy. Ako ka, no? Makasuway ka kung Richard, ana? Who knows, di ba? Who knows, nga naasa siya giandam para nimo. Nganong kinahanglan man nga imong tabunan ako mata. Surprise ka ni. Pwede na ni mo kao nang nakatabog sa mga mata. Flowers o cake? Happy anniversary, Han. Ay, sorry kung mora niya akong nakaya, ha? Sorry kung gamay ra ang cake ang akong napalit para nimo. Okay ra. Nakasabot ra ko, Han. Han, unsa ka kung malik kag sina nga mga bago? Taon-taon sa inyo, huwag kang makapalit para sa mga kaugalingon. Palitan ko nimo. Ha? Kuan? Abi na ko palitan ko nimo. Kuan, dagan pa man sa kong sinina. Usa pa, dili man sa kong magsigiglakaw. May opisina ramang gyud ko. Kaya mag-uniform pa sad may kong duty. Sorry, Han. Okay ra. Kasabot ra ko. Recorded by Radio Mo TV. So, mo na hinungdan nga nakikita ka na ko, Owen. Sa tinuod lang dahil, no? Huwag ko mahibaw ko doon. Sige ako kilakan. Pero ampot ba? Nasakitan bang ko? Basin tingali tungod kay di-compare ni mo ang akong kaming unog ang imuha. Day. Day, to be honest, dili man tuod pareha sa tong kahimtang sa tong kaminyuon, pero that doesn't mean nga wa mi struggle. Naginom-inom ka? Gambay na day. Ha? Gamay? Nigasto yung kagparainom ni mo? Di mo pwedeng lingawan ko nga kung kagaling panagsa. Mao ba? Lingaw ni may mong kaugalingon samtang ako ni nga mura na ko buang sige guna-una unsaon ako pag-budget ang kwarta nga imong i-intrigo na ako. Gikan sa bayro nun sa kuryente, tubig, sa gatas ug diaper ni Inday, ingon man sa atong konsumo. Ay, kapait ni mo. Para ni mo, ikaw ramay na ni kamot. Pero minum mong ipa-feel na ako nga wa ko'y pulos na bagabana. Nga wa ko'y hinungdan.
Nga nagbahay ka nga ako ang imong gipakaslan. Oh! Nagmahay ko, Richard. Nagmahay ko nga ikaw akong gipakaslan. Tingali ko na minaw lang ko sa ako inahan sa una. Dili kitingali ingon ini akong gidangatan karon. Kada. Kana. Muna ako gihuwat nga isulti ni budako. Naguwat lago nga ibo ng inahon ako, nga inutil ko. Pero bisag ingon ani ko, ibuhat ako ang tanan para ninyo. Ihatag ako ang tanan bisag maura ni kaya nako. Bahalag wa na'y mahibilin ako, basta masiguro ko lang kamo. Papahuayon lang ko na tingali na to mga kaugalikon. Sabutin mo. Magibuwag na ako. Kung padayon tang magpuyo sa usa ka bahay, mas makabuhi niya nagstorya nga dili maayo. Mintras na apay gamay nahibilin nga respeto nato alang sa usag sa Richard. Buhato nato kun unsa may makaayo. Yabag naman kabi. Nga nang di man ka mo pauli sa inyo. Nga naaman mo'y bay. Gusto lang una ko mo ginhawa pa. Nak, para nako dili maayo. Tinuod, wa na mo mauyo ni si Richard sa una para nimo. Pero sa dihang naila-ila nako siya og maayo, wa siya dili kayang buhaton para ninyo, nak. Wa pa lang kitingali ni abot iyang swerte ron. Pero nahibaw kung dili mo niya pasagdan. Mahal kay ka ni Richard, anak. O nakita ginamo ni Papa ni mo. Ako man unta mo ay kasagaran nga makikita nimo pero karon ikaw na. Oh. Ay, nihila ka. Sorry, pero karon na gid ako ipagawa sa akong kipati. Oh. Hagbay ra di ay nagbinuang ang akong bana na ako. Abi lang ko ka nag-usab na siya pero di ay maod ay nga permi ko niyang hatagan og mga butang. Aron ingnon nga nag-usab na siya. Og day, swerte kay kakay buutan ng imong bana. Day. Day, nibalik ka. No, sorry. Sorry sa kung mga nasulti ni mo. Day. Sorry ko na pa-feel na ko ni mo nga useless ka. Sorry po, Day. Kung kuwang rin ko rin. No. Uy, kuwang ni mo, Dog. Tingali. Wa palagid mo abot ang imong swerte karon. Mahal kita ka, Day. Mahal sad kaayo ti Dog. Og sorry gid kaayo sa tanan. Kaya ni nato, ha? Ato bangon nato tanang pagsuway nga maabot sa itong kabinyoon. Oh, Day. Salamat kay nibalik na ka. Di man araw-araw na nakangiti. Ilang beses na rin di nabilang ang ating mga tabuhan. Hangin
Hangtod ron, maurag gihapon ang among kabinyoon. Dunay away, pero ang nakalahi lang karon, kay mas makamao namin mo communicate sa usab-usa. Dili na mo paabuton og ugma ang among away. Dili na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Magdamang hikalan kaagi ni Bea na taga Cebu City uban sa awit ngayon kita ngayon. Awit nga nagalaan palagi. Hanggang sa huli palaging kong maging sa'yo ulit-ulitin man. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Jeliata ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala at mga suking paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa pakanal. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinapuhi nga naglipot sa kawit. Yadri sila nining tulumanon, hamdumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubagay para sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, takang salamat sa inyong Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Mariz. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, till death do us part. Recorded by Radio Mo TV. Hi, Maris. Hello, sir. Ay, pag-sir na ko eh. Arnel na lang. Maikog man punta oy, og di ta mag-sir nimo. Sundaw baya ka. Okay naman, good. Mas ganahan ko nga tawgon na mo sa akong pangahan. Oh, sige, good. Okay, sige. Mag-order na lang ko nimo. O may gusto din mo. Okay ka na. Oh, di mo day kagi ka na. Dito na ko sa unahan. Nara ko gipalit. Mo ba? Mamisita ko nimo niya, ha? Ha? Nga naman. Ganahan ko nga makikistorya nimo. Musuroin niya ako sa inyo, ha? Ikaw. Salamat nga nakikatubang ka na ko, Riz. Unsa day imong tuyo na ko, Nel? Madritso na lang ko sa tuyo mo, ha, Riz. I love you. Oh. O, ano yung tinuod, Riz? Nakagusto ko nimo. May chance ka ako nimo? Nga nang yabang ka na ko, nga minyo man ka. Oh, kinsa nagsulti nimo, anak? Ako, Arnel. Oh, nang. Manadunggan kong tabi-tabi sa mga kauban ni mong sundaw nga may asawa ka. Ang kuno na ko nang, may asawa ko, pero buwag naman eh. Mao ba? O nang, huwag di sa may tabo nga manguyab ko ni Maris kung may pamilya pa ko. Mausap. Nahala sige pagstorya mo diha. Kaya dapat ko ibuhaton. Unya, Riz, unsay ang una nimo, ha? Imo ka akong sugtong? Tinuod dit ka nga, buwag na kasi mo asawa. Buwag na lagni, promise. Unya, unsa man? Ha? Uyab na ta? Sige na lang, uy. Oh, Oh, Arnel, ako na kang gisugot. salamat, Riz. Ha? Magtipon ta? O, Riz, magtipon lang una ta. Kay di pa man tamay mong mapakasal kay bata pa man ka. O niya, kano sa man ta pakasal? Una na lang kung sakto na ka sa edad. Sa pagkakaroon, magtipon lang una ta. Okay ra nimo? Oh, sige. Oh, Box. Sa katapusan, naangkot na kita. Pagkaaran kit ko ha, Arnel. O, mas, ako rin promise. Nel, na ako ibalita ni mo. Unsa man na, day? Mabdus ko.
Tinuday? Oh, lagi! Kumo na. Mahimo na di kong papay. Oh, Arnel! Ang pingan na imong ginabdos na yan. Day, pangandam. Ha? Nga naman, El? Mamalintag puyo. Asa man ta? Motor sa among dapit. Nga naman? Ibalin ko sa mong labaw. Ato lang sad ko i-sign sa amo. Maong ato lang sa tapuyo. Unsa man? Okay ra kaning atong lipuyan? Okay naman, El. May noon kay nakauyon ka. Ikaw lang na bahala din sa bahay, ha? Kay mauli ra ko din matag tulo ka adlaw. Sige na, El. Ako rin bahala din Diin ka naglatag! Arnel, unsa ba sakit na kaya akong bukton nga imong gilubag? Pero laging wa ka din sa pagabot, ha? Naara mo ko gipalit pod. Saan kay gipalit o nakitagbo ka sa imong laki? Ha? Ano si Lucky ba, oy? Sama! Gusto ka nga bukaan ka kasi mo! Ha? Arnel, ipusa lang ipupusin kasi buboto na. May bawang kayo! Nga na kay laki! Bukaan lagi kasi mo! Arnel! Recorded by Radio Mo TV. O, ma. Mao nga ako sa gilayasan kay tigalig mamatay ko uban niya. Anak yun. Nahala sige din hikalas ato. Mabuhi man gihapon ta mabisag pobreta. Maglakaw na lang ko eh. Total, gamay raman sa niyang gikumpre ni mama. Uy na! Putol naman yun noon nagisudlan ako sa kong kinumpra, uy. Baka kita kong punit anang imong mga kinumprami ka. Salamat, Migo, ha? Hindi nilang kumigo, uy. Imo pa mong gikong gihatod, uy. Basin yung maputo lang, gisod lang sa imong kinumpra. Di na sa tingali, uy. Kaya duha biya ka plastic ang imong gipalit. Salamat kaayo, ha? Okay raw ang sa damang pangalan? Mariz. Jan. Nagsige na lagi kag ani sa amo, Jan. O, unsa may buti pasabot ini? Nakasabot ka tingaling nga may gusto ko ni mo, Maris. Jan, wa pa ka makailan ako sa hingpit. Napangutan mo ko, bahay mo. Huwag naibaw ko nga mabdos ka. Huwag nibiya kasi mong kaipon kay kulatado ka. Gusto ko nga manguyab mo. Kayo, human akong eskwela og may trabaho na ko. Magulinya ta. Og ako na ang mga mahan sa umaabot mong anak. Jan. Sugto naman ko. Sige na lang, uy. Salamat, Maris. Aray. Sakit naman ang akong tiyan. Ma! Ma! Ngayon, naunsa ka man, ha? Sakit na kaya akong tiyan, ma. Ha? Mga tag-ospital kay mga anak na tingali ka. Maayuhin mo kay nakapanganak na ka. Ganun karon man lang ka nagpakita na ako. Pasensya na ka, please. Nabisi lagi ko sa kong paskwela. O natiming sad niya sa imong pagpanganak, idagkod ko sa lubong nilang mama at papa. Okay ra, Jan. Ang importante nga nakay time na ako. Ha? Manarbaho ka? Oo, Jan. Manangit lang ko nimo nga minarbaho ko. O niya, ang bata. Ako lang sa ibili ni Mama. Asa mo ka manarbaho?
Dinira ko sa ato, good. Salamat intang kinakasudan kong trabaho. Bahala na lang og tindera. Ang importante nga may trabaho na gid ko. Ay, bago ka din isa. Yes sir. Ganina pa ko ang sugod. Bagto ka kay karon pa ko nakita ng rin. Regular customer ko din eh. Ako lang si Richard. Ikaw? Maris. Salamat nga ko ni Barbari sa kong pag-imbitarin mo, Maris. Nisalig lang sa kunin mo sir kay daghan mong nakailan nimo. Kaya tumakon ako magpalitan sa tindahan niya akong gitabahuan. Yes, tinuod. Adto ko mo palit ang mga materialis para sa akong mga projects. Mao ba day sir? Mayo ba? Ayaw na magsira ko. Richard na lang. Ikaw good? Sige, mag-recharge na lang ko mo. Mama ulit na lang sa chart kay nagpaabot para bato na ako akong anak. Minyo na ka, Maris. Dili chard. May anak lang ko pero dili ko ninyo. Mau ba? Ibaw ka. Dali ka kumaluoy o single ma'am. Ug prangkahan talaga, Maris. Ganahan kay kunin mo. O kung dawato na kunin mo, andam di kang tipunan uban si mo anak. Richard. Kakapoy na besa kong kinabuhi, eh. Huwag ginintay sobrang akong sweldo. Huwag pag-ani ni sa pagnanglanan sa kong anak. Unsa ka ano kung dawaton ako ang gitanyag ni Richard, magkikitipon ko niya. Magtipon ng tigon? Jan, sorry. Pero kinahanglan nga ako ng buhaton tungod sa akong anak. Huwag ka na mahigugman ako, Maris. Nahigugma ko di mo, Jan. Pero sabi ako buhaton. Huwag ka siguruan na nga itong relasyon kay estudyante ka pa. Huwag ako na kinahanglan kong bubuhi sa akong anak. Maupasaylo ako ano ako buhaton, Jan. Maris. Sakit man. Pero ako mahimo. Musugot na lang ko sa imong gusto buhat. Pero kung makasakay na gani kong barko, kuhaon na ka ang tigwa nga gusto rin yung tipunan. Salamat nga nisugot ka sa kong gusto, Maris. Huwag ko mahimo, Chard. Kaya ang tinuod, nagkinahanglan ko og tao nga mabuhi na ako og sa akong anak. Ayaw ka bala ka, Maris. Ako isaan ka magmalipayon ka ba na ako. Nalingkamot ko na matagan ta mo may ugma. Salamat, Chard. Uy, nahibilin mo din yung cellphone ni Richard. May araw pa ito kang text. Ako yung basahon, Bi. Basta lagi importante niya. Babe, asa naman ka? Nagpaabot ko nimo. Love you. Uyab ka ni Richard ang text niya. Di pa galang text. Gang, ari anak ko sa akong boarding house. Gimingaw na ko nimo. Karoon kang tawhana ka. Ano mo lagi mo? Sakit ka mo. Salbahis ka! Abi na ko nga kuri babae sa mong kinabuhi, Richard! Daghan, baby, ha? Naon sa rin taon ka, oy! Kontraktor rin taon ko, day! Natural ka rin babae, madali na ko! Nagtawa kang galipay ko, hindi ka magibuhat, ha? Nga daghan sa mong kinabuhi, Richard! Dili ko makadawat, ni Richard! Maumbihaan, tika! O bupauli ko sa amo!
Pastilan, naunsa naman tao na inyong kinabuhi, uy Maris. Huwag itingali ko'y swerte sa mga lalaki, ma. Pag-uyo na lang din niya sa ato, uy. Antusan ng atong Oktubre. Naliaran ng labay sa panahon na, uy. Upat ka tuig ang nakalibay. Sukad na nakabuwag ni si Richard. Oh, si John ka, no? Kumusta naman ka siya? Tingali may pamilya na po siya. Maris! Anak na nakita ni mo! Uy, kitsam pinangita na ako. Kitsam pinangita na ako, ma. Ako, Maris. John? Kumusta? Nia, maurigi hapon. Ikaw, kumusta? Niya, di kaluyan sa Ginoo. Natuman gid ang akong gipangandoy nga mahimong siman. Maayo hinuon kay natuman gid mo ang imong gipangandoy. Nasuloy man lagi ka. Nakabalita ko nga nagbuwag nimo sa tiguang nga imong di katipon. Oo, Jan. Kay nakita na ko nga wakoy kaugmaon niya. Palakero kaayo gud. Ugo sa nasay nung nga nagpakita ko nimo. Kaya hangtod ka ron, Maris. Ikaw pa gihapon ang gipangita sa iyong kasing-kasing. Buot mo ipasabot nga wa pa ka maminyo. Nakauyab ko, pero nagpangita pa gapon ko nimo. Jan, Umihin kayo na. Di na ko gusto mong bawa pa ka na ako. Mag-ipon ta. Huwag ako na ang mga mahal sa mong anak. Jan, salamat. I love you, Maris. I love you too, Jan. As we walk the garden round. Bisan pa man sa nahitabo sa akong kinabuhi, may kahayag pa di ay nga nagpaabot na ako sa unahan. Karon, 7 years naming nagtipon ni Jan. Dili na lang kutob o dagang salamat sa pagdagading akong kampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. No, kita may nagalan, kaagi ni Maris, ni taga Negros Oriental, uban sa awit nga iyang kapangayo, awit nga rin till death do us part. Dali, ipaila-ila tarong mama day. Ma, si Tess, ang akong uyab, o ang iyang anak si Mandy. Babe, amin, Paamin ako. Mandy? Kaluyan ka sa Ginoo, day. Asa man naman kwarto? Dali, kuya ganda mo sa sod. Jason, gawas nagbalik din niya, magkikistorya ko nimo. Nak, anong siya man? Sa kadaghang babae, anong katuman? Naano may anak daan? Ma, mahal ako si Tess, ma. Ay. So, anhin ni mo sila papuion din Oo, ma. sige, wako'y bahimo. Kay imo maning bay. Doon na kay katungod kung kinsay imong papuion din Pero ang ako lang nakba, murag po ako'y salig ang babayan na. Ma, ay ko pagsulti, anagot. Mahal ako si Tess, ma. Ug mahal ko niya. Nahala, sige. Mao man ka. Dali na, kaon na mo. Nakaluto na ko. Mommy, I don't like fish. Jason, o ba laing ang gawa sa isda? Ha? Dili maayo nga magpili og sudan. Kung unsay naa sa lami sa mukaon kay mauray naa. Magpalitan ako sa gawas. Kung isda naman day kaya ninyo ipakaon na mo. Ako na lang. Kung sa may gusto ni mong kanon, Mandy. Fried chicken, Tito Jason. Okay, sige. Wait lang ka din, ha? Mag-bike og fried chicken sa gawas.
dili ba nang gibuhat nimo uy anak nga imong spoiled ng inahan ug anak. Mapasag din na lang, good. Mao niya akong way mga ikapamatuod na kong test nga mahal ako siya. Ug dawat ako siya. Di man taong gyud ko uyon nga makigrelasyon ka anak nak. Wa man respeto nako. Ay, kabla ka ma. Ako siya istoryahon. Dili ko maginingon anak sa imong mama kung tarong lang siya nakighalubilo na mo dinhi. Klaro man ba? Nga dili siya uyon nga nakigrelasyon ka nako. Dili man sa ingon anak lang ga. Atagin ng surg time si mama aron maila-ila kanya maayo. Please lang, Jason. Kung ang buot mo ipasabot nga paludhon ko nimo sa imong inahan, dili gina mahitabo. Oh, Wa ko'y ludhan bisan kinsa. Bisag uyab pati ka o bisag mama pa na nimo. Tess, May bawa ka kinako, Jason. Og nakaila ka gid kaayo nako. Wa ko makigrelasyon nimo aron anderon ko nimo. O tinuod nga naa na ko'y anak. Og kaya ra na akong mabuhi bisag way lalaki sa akong kinabuhi. oh, Tess. By Radio Mo TV. Wa na kailangan yung sulti kay mupahuway na ko. Wala na. Sige na. Katuhog na. Okay. Good night. Grabe ha sa di mo ka-under ng uyab ni mo ba yun? Mahal lang gina ako si Tess, bay. Karoon ako sukal maka-feel og sa may ini, bay. Bay, ayaw ihurot og hatag tanan. Eh na, luol di ka. Nagplano na gani ko, bay, nga mag-propose na ko niya. Oh, unsa? Anak, sure nagika na imong desisyon nga makigminyo ka na di. Ma-sure na ko, ma. Sure na ko nga si Tess na ang babae nga akong gusto minyuan. Pero Ma, anak, please lang. Ay ko gilabti sa akong desisyon. Mahal na ko si Tess. O buhato na ko ang tanan para niya. anak. Will you marry me? Jason. Mahal ti ka, Tess. Og dawat na ako imong kagahapon. Please, marry me. Yes. Yes, Jason. Magpakasal ko di mo. Yes! I love you. I love you too, Jason. Jason. Nga magbuot man ka. Oh, Tingali limot ka nga dako katungod karon kay asawa nako. si Tess mo dun? Kinsa magkikontra niya? Ha? Sige, pasensya. Nahibaw man ko ba? Nga wag kay gusto na kong maong mangita gyud kag bikil? Gusto kita nga ipanahon nimo sa imong anak nga wa ko'y ayo nga pagkaasawa. Ma, gusto si Tess, ma. Naibaw kong trabaho ni mo sa una. Pero lahi na ni karon. Asawa na nako siya, ma. Busa pasagdi na lang siya na siya mubuhat aning mga ingon ani. O anak, naanad lang gitingali ko. Pero wa ko'y tuyo nga unsa man ha. Wa ko'y tuyo nga dautan. Bay, murag sobra ra magkaka-inlove ng imong asawa, uy. Ayaw kalimot nga, inahan daw na ni mo. Kaluoy ba sa imong mama, ha? Bay, sakto mo sa nga ako sawa, bay.
Asawa na nako na siya, bay. Maong iyan na nagtrabaho ng buluhaton sa bahay, bay. Bay, Jason. Wa ko makauyon sa gibuhat sa imong inahan ako. Usa? Nga naman, nag-away na sa mo? Iya kong gipasangin nila nga na ako na ko'y laki. Sobra na kina sira. Usa? Day, pasensyahin na lang sa mama. Ako rin siyang istoryahon. Ma-okay na ko, Jason. Kung imo ng palayason din eh. Oh, Tess. Aon sa man? Sa imo layas o kami? Oh, Tess. Ako ra siya gisultihan, kay maunay ni katag na chismis sa gawas nak. Pero kung di mo ko palayason, hindi okay na. Ma, dili man sa ingon nga palayasod ka. Pero mas maitingali nga magkalagyo na mo ni Tess. Kaya di man gyud mo magkasinabot, ma. Nagkasabot ko na. Inahan ko nimo maong mas musabot ko nimo. Hinaot lang unta nga magmalipayon gid ka uban anang babayhana. Adto lang una ko sa imong magawang mo puyo. Ma. Cellphone mo yung Tess? Nahibilin? Pinsam kaninong text niya. Be, asahon ko niya. Asa na ka? Padung na ko. Can't wait to make love to you. Ang ako cellphone! Kinsa ni? Nanghilabot ka sa akong cellphone? Nga, di kay lain? Jason! Sultihin ko! Jason, sorry. Sorry, nadalang ko. Promise, dili na mausab. Please, pasaylo ako, Jason. Pasaylo ako. Isa at hindi mapakalaking tabi. Pinipilit ko Bisag na ibaw kung mabawag yun ang ugma ni Tess na ako, pero ambot ba? Di man gyud ko makabiya niya. Bugo na akong bugo, pero mahal lang din ako siya. Di ni nalakutob, dagang salamat. Ariman. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga higalang kaagi ni Jason na taga-Lapu-Lapu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, kulang ako kapag wala ka. Ang mga kaagi kibahatan na doon sa radyo ni Jelly Hata o kubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu sa mga higala o mga suking paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalinlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa sagawit. I-address lang ni ining tolomanong handamanan sa sagawit care of Ariman Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubatad pada sa handamanan official Facebook page. Hantod sa sandali kayon, daghang salamat sa inyong